So kani nga buhok day no is na nag-comment na ko ani. Kay lagi daw day nagputol-putol daw ang buhok day pag human ako og riban. So mao day ni ang before nga buhok sa akong client day so pa na ko na riban. So ang pasabot ni auntie day nga nagputol-putol ang buhok sa akong client is kana ba taw mga baby hair day nga nanindog sa iyang buhok. So muna pasabot ni auntie day nga nagputol-putol daw kuno ang buhok pag human og riban. Ay just mio day grabe ni nakatawa sa comment section. Ay dada pag sure da tino please lang. Basin og gipiskat ra kada tino nga napuno og muta ang imong mata ba. Bitaw day, oy, wala man gud na nagputol-putol din no, kay ang buhok man gud ning akong client day is nangalagas ba. Mao po na isang rason day nganong iyang ipariban ang iyang buhok kay lagi nangaibot daw ang iyang buhok. Muna makita ninyo diha day is daghan jud kay nanindog o nanubo ba. Pero wala na siya nga putol-putol day no pag riban nako. Kay lagi day ginahinay jud ako iyang buhok. Kay basta man gud damage hair na gani ang ako iriban day no is dili jud ko magdali. O kana sa mga baby hair nga nanindog day inyo nakit-an day is normal ra jud na siya day pag human nimo og riban. Mo nang dili jud na siya katingalahan day once gali day nga mga larag bitay imong buhok. Kay once gani day nga riban or matuli na imong buhok day manglutaw jud na ang mga baby hair. Og mao ra day to day no bayoy.